May hapon, ako si L'Oreal Ang pa, magpa, abot lang kong pasalamat kay Congresswoman Didi Cagas sa hinabang nga gihatod niya diri sa Camiguin Aplaya 7-A. Dako na kayo ning tabang sa mga katawhan diri sa krisis nga atong giatubang karon. Salamat kayo, madam, and God bless. Ako si April Christine Shara. Salamat, Ma'am Didi, sa imong gihatag. God bless you always. Oh, misahin nimo kang Ma'am Didi Cagas. Pasalamat ko kang Didi Cagas o kang Didi Cagas. Daghan salamat, ma'am. Salamat kayo sa hinabang ni Ma'am Didi. Dako ni tabang ni. Dako kayo ng tabang sa mua. Pangalan. Didi Hugad. Ay mga hapon day, salamat kayo sa inabang gihatag ni Ma'am Didi. Dako na kay tabang sa mua. Salamat kayo. Okay. Apple Hogan, salamat kayo sa hinabang, Madam Didi. Daghang salamat. Okay. Sige. Salamat kayo sa gihatag, Ma'am Didi. Ako si Maki Solomon. Okay, Salamat, okay. ma'am. Ang gulay gikan kay na naman din si data di ay. Ah, may kuwan. Di na tinapa ko na corn beef na. Corn beef. Ana duha duha. Oh, ah. Dilata na corn beef ug gulay. Ako si Titing Wawot. Ma'am Didi, salamat kay sa imong gihatag nga dilata og gulay. Daghan kayong salamat. Salamat, Ma'am Didi. Okay. Ah, kani. Sir, pakisinoy mo, sir. Eh, gulay be. Ma'am. Isay lang. Ma'am. Okay na, okay na. Ang mga bata, ina, ina mga bata. Ano? Ay, Diyos ko. Kain tapok, bawal bawal. Salamat kayo ha, Ma'am Didi, sa imuhang gipanghatag hinabang sa mo. Dako kay tabang kayo sa mua. Kaya Ma'am Didi, sa imong gihatag na mo, dako kayo namo ning kalipay, dako kayong tabang ni. Salamat. Madam Didi, sa imong tabang kanamo. Salamat. Sa meron ko salamat kay Ma'am Didi. Na daghang salamat sa hinabang. Hi ma'am, may hapon. Salamat kayo sa imong tabang dako ni kay para namo. Salamat gud kaayo. Salty dong. Daghan salamat sa gihatag ni Ma'am Didi. Salamat kay Ma'am Didi Cagas. Thank you sa gulay yung mga dilata. Oy, ma'am, salamat kay sa imong hinabang. Ginoo may magapanalangin kanimo, ma'am. Salamat kay. God bless. Ah, gulay dagko kay gulay oh. Na gid gulay. Ay pa tinapa oh. Dili na tinapa. Sige, salty bay. Salamat ma'am, salamat. Mag-mask ka ha. Aw, nako yung mask, pero wala akong taon kay gawas ko tanaw. Salamat ma'am, thank you sa mga inyong gulay. Si nanay, nay. Dilata nay. Salamat. God bless you always. Salamat po. Salamat, Ma'am Didi, sa imong nabang. Okay. Sa isa ka balay, isa lang ha. Kay atong mga ngayon. Corn beef. Oo, kalamihan na. Ha? Baka gisa sa data. Oh. Corn beef o gulay. Baka na. Grabe kayo. Thank you kayo. Salamat kayo. James, ay. Salamat, ma'am. Ma'am Didi, salamat kayo sa hinabang. Salamat, Ma'am Didi. Kapunte, sexy. Salamat Ma'am Didi Cagas. Asa lang ka? Natay pamilya? Ako rin gisago kay disable lang mama. Oh. Salamat Ma'am Didi. Okay. Salamat Ma'am Didi Cagas. Salamat, Didi Cagas. Pangalan sir og taga-asa sir. Taga Camiguin. Playa. Thank you. Kau magkano? Oh, anangan. Gulay. Pakuntir. Salamat Ma'am Didi Cagas. Salamat, Ma'am Didi Cagas. Okay. Ay lang mo dikit. Thanks. Distansya. Salamat, Ma'am Didi Cagas. Among grasya among nadawat. Gulay. Maraming salamat sa gihatag sa Okay. Charm nga, Charm Radio. Taga Charm. Ay, 1 meter ha. oh. Okay. Pasalamat ka, Madam Didi, pre. Ay, katubay sa ulo. Ikaw. Ano to? Lahat to dito, lahat to ha. Wala niya akong Saan man nimo bay? Ikaw na makaistorya. Unsa na maistorya ka, Madam? Saan man nimo? Tuon? Tuon. Salamat Ma'am Didi sa imong ihatag namong hinabang in taon. Ay, salamat dahil sa naghatag ani kay sa Ma'am Didi. Salamat kayo sa inabang. Eh, sa Ma'am Didi, salamat sa gamay tabang. Dako na gani sa mga. Salamat. Thank you, Ma'am Didi, sa gihatag nimo. Okay. Salamat paghatag ani. Oo, nagdikit na noon. Ay, klaro kay CBTV, nga dikit. Ma'am, isay ma'am. Oh, salamat kay Ma'am. Boss. Ma'am, salamat Ma'am Didi. Okay. Aba, naka-face mask. Ikaw, wa man kay face mask. Kuan mask mo? Salamat kay Ma'am Didi Kagas. Salamat. Ikaw mo face mask na ha? Salamat, salamat. Okay, lahat. Uy, asa kami na mask na to siya? Wala ka mo? Wala ka na? Yeah. Kay Ma'am Didi nagikan ha. Yahan ang gagawin mo sa kamuto. Kinapa. Corn beef. Salamat, sir. Salamat. Wala na, last na, last na. Day, misay ni mo kang congresswoman Kagas. Thank you. Okay. Ito nung Amo na ang duha last. corn beef. Okay. Salamat Ma'am Didi. Daghang kay kag fans. Thank you. Thank you, bye. Hindi, daghang salamat si Judith Tulio, di ay ni UL diri sa Sebendasi Playa. Dagko kayo pasalamat sa akong mga kasilinganan diri nga nakadawat sila og gulay og dilata. Salamat kay Madam Didi, nakatabang dito sa amuang sa tuang kalisod karon nga giatubang. Ako si Nora Silagan, taga Tinda Playa. Salamat kay Ma'am Didi sa imong gihatag. Oy, linya, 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 linya. Dire, dire. Okay, Ma'am Didi nagikan ha. Okay. Salamat. Thank you, Didi Gaga, sa ano sa mga relief kit. Okay, boss. Okay. Salamat. Thank you very much. Salamat. Okay. Ako mo mano mo. Kontay data. Oh, sige, dito sa ato ni. Salamat ma'am sa mga tulong. Dako kayong tabang ni sama ni. Kaama ka. Kon, corn beef? Okay. Ah, dili ko ko. Salamat ma'am. Ito ma'am ito. Oh. Okay. Salamat. Now? Didi na ha. Oy, ma'am, salamat. Salamat, ma'am. Okay, good. Salamat kay ma'am kay wag mi tawo na isudan down. Ano ni taga amin yung gulay. Salamat kay ma'am. Madam Didi, daghang kayong salamat. Salamat kayo. Ay, Ma'am Didi nagikan. Ay, thank you. Isa-isa lang kada wala ha. Uy, lahi pa sila. Alay pa na sila. Gulay na, kamo gulay. Basta may lain. Dilata gulay. Okay. Okay, atras silang gamay. Distance, distance. Gulay ug corn beef. Salamat.